What's up mga geng-geng? Asa to mga kauban ng gwapo? Mga gwapo! Mga gwapo, nagsugod na mo? Siya si Abing Guwapo. Nood na, gwapo ko. Asa naman tong mga membro? Iginang alas 5 ang sabot. Wa ko yun naabot. Narabay bagong magpamimbro. Klaro ni akong mga membro nga mga gwapo ba? Boss, gwapo! Oy, ikaduhang gwapo. Ali! What's up mga geng-geng? Asa to mga kauban ng gwapo? Mao lagi, dugay kayo. Narabay bagong magpamimbro. Oy, sakto kay gisuot mo ng uniform nimo. Ay ana man na boss, dako kay ko pagsalig sa atong grupo. Nga suoto na ako ning gihatag nimo. Mga gwapo! In the ready sale is thank you, Sinjo. Asa sila? Sige, tapok sa ta dire kay nagpadulong pagurong uban. Mga gwapo! Gwapo, ali! Ali, ali. Uy, kinsa man Karong palagi ko kitaan Boss, gwapo. Pwede ko magpamimbro? Oy, mga gwapo. Kana siya magpamimbro. Ginahanglan ako ang approve ninyo. Hala boss, pasudla kay murag nag-heart-heart ako mata sa kagwapo niya ba? Gwapo, lingkudi lang sa dire. Kay gipaabot pa namo ang ubang membro. Kung ma-approvean ba na imong pagkagwapo. Mga gwapo, nagsugod na mo? Gwapo, murang na late na ta ba? Okay, so since kumpleto na ta, magsugod na ta sa atong pagkasabutan. Before ang tanan, ako'y pailayla sa inyo ang magpamimbro sa pagkapiling gwapo. Para sa inyo nga pagkaila sa iya, siya si Abing Guwapo. Nood na, gwapo ko. Ginagukod kog check sa mong barangay. Unya na lang na sir, maabot ra ta diha. Ping Guwapo, si Pidjong Guwapo number 1. Okay, kailan na ka? Mao na'y pinakaunang nga membro og number 1 nga gwapo. Og sa atong gwapo number 2, Gimo. Bing Guwapo, si Gimo. Kung right hand ako si Pidjong, left hand ako siya. Og sa atong ikatulong nga gwapo, si Jimmy. Bing Guwapo, si Jimmy. Kung si Gimo akong left hand, si Jimmy akong back hand. Og Bing, ikaw pat, si Ronron. Bing, si Ronron, kailan na ka? Kung si Jimmy ako ang backhand, si Ronron akong front hand. Boss, unsa gyud ay saktong tumongan ni atong panagtapok? Jong, o kaninyong tanan. Kani atong panagtapok karon. Mutiwalag na ko sa ako ang pwesto. Unsa man na? Sa may rason gwapo? Unsa man na gwapo? Ug mawala ka magkahinay-hinay may kapangit. Mag-goal jud mi ana gwapo. Pasayloan na lang jud ko ninyo. Usa, kapait, palandongon. Sa tinuod lang, 24 years old sa serbisyo. Maong gikapoy na ko sa kong pagkagwapo. Umauho na, kinsa may mo puli sa founder sa pagkagwapo. Basin ikaw na jung kay ikaw may kinaunhan. Ay sure na oy kay ako gi pinakauna nga gwapo diri Okay, no, I declare, kailan naman mo ni Abing, proudly dignify from the land of Mindanao, ang gihalal nga pinakagwapo ng Davao. Unsay but pasabot mo na gwapo? Karon, atong formal nga abrihan, nga karong orasa, karong adlawa, si Abing Guwapo, ang atong bagong presidente sa tanang gwapo. Ay sus, kung mauna gwapo, tara, malakaw tayo. Nga boss, nalakaw mo sila boss. Wala ko'y membro. Mao na giingon gwapo nga suluhasan na imong pagkagwapo.